Hello netizens! Welcome back to my YouTube channel. So ako na po ni si Kuya Renz. So kauban na og mga kuan guys, mga sanggalat bitaw guys. Ahong kauban ng mga pag-umangkon. So di ata karon sa California. So wala sa California sa kuan halay nasud. So naata sa California sa Barangay California ang ginagusgang lungsod nato. So bitaw guys, karon for today's vlog, nakanahon na jud ko guys og maggupit ko sa ahong own nga buhok. So kuan na ay tagba ko pangita hapon, last day, tagba ko pangita. Wa jud na nakitaan. Sa baat. Sa ba man ro nag ano man? Kumahapon ka diha, mahagbo ka diha. Asa ba ni dyan nag-vlog ko dire? Kuan jud ka itlog ron. Abrihi. Kay saba ka jud liwaros. So karon guys, pila jud ka days ang ipangita. Pinag-release ang pangita kaning kuan gamit sa ang kuya pang paawtay. So finally na ato nakitaan. Sa baapon din jud diha, makuhaan mo kuan ron, tinggin ron. So finally nakita yung karong adlaw na kani resort man siya guys. Resort. Asa ba anin uy? Panggawa sa kun mo adto? So nibalhin ko guys kay aliwaro ko sa mga tawhanan diri sa mga kauban ng mga bata lami pang kumuton. So wala gito guys, pila ko ka days nangita sa kanang kuan resort sa akong kuya. So nama sa resort guys. So dili na po siya mag-resort og resort kay kababan sa panahon karon guys nga ag resort is dai ra pud siya makakuan makaputod og buhok basa una kay mano-mano pa man to mga gunting na pero karon na siya resort. So ni order si kuya og resort. Bawa pila po'y kantidad aning resort di po ni sa original po baratuhon ra po siya ni sa Lazada. So no, Lazada i-order. So karon nakaroon ako og content lamang po guys og vlog nga ra nga naon guys ang buhok ba. So wala na po guys. Ani kita lang po out dani sa sudan lang og massage at manawag lang matagkuan ay tulong sa silingan natin kasi alam natin guys na si mamali ba makulbaan po guys mamali guys jud kuan. So para na ako nakikita ko sa kuan guys vlog ni Kuya Glister ning use sa nga ni pero si Jaren ning use nga na ija ra nga nagbuhok guys bagay nga na niya kaya man niya. So ang suwajan naman po og challenge na rong adlaw kung kaya ba na ako nga mag resort ko nga ako ra usa kay si ang kuya kay trabaho mas atura so ja lo yung burgaajo guys og naguli si pa auto na ha kapoy si lawas ba ja magtrabaho di ba ja magtrabaho sa alturas guys kay paway. So man nakuha na ko og haircut karon. So challenge guys nga this is my first time. So makamot raman sin pud si guys murag di pud kayo so delikado pud ni bawo lagi pud guys. Uy usahan pag open i-open ni si Jabaw o sa i-open dani kani may i-open guro ana no bawo lang lagi guys wala na guys. So mag-start na ta. So hello guys, gikulbaan man ko guys kay ginta na naka-charge na si Zato na naka-charge naman naka-charge si Jawn ja mahadlok ko nagingana ba dari okay man kaadyo guys kay maana man nato og kuan i-charge dari kay maabot ra mas tong kamot ari na speakers maglisod na ta masajud pud ba nang gikulbaan ko so need jud ko kuan backup dinhi kay di ta need og backup jud magdama ta kay nag-abot just likod kasi mamangana ang kurentyan ja ta baroy na. So man on need to help sa usa ka tawo lamang pod. So naka-realize ko guys nga mura dili jud na kaya kay kuan jud na wag pagod silingan guys yung kinsa joy available diri kay buy nam siguro available diri guys sa silingan tagas kuan ko kay Gio nimo ka okay Gio kamo ba kuno ka mo kuan kanang naay mo resort kay magpa resort si Kuya Renz si Renz si Kuya Along wala man na kay magpa-resort si Along dili mo jud na kaya guys kung kuan guys kanang naay kung ako ra usa kay delikado ari maabot na ha maabot mo jud na kay nga naon ari pwede ra pod tuo ba kuli ko wa ja okay na ka Diyos gila nag-abot diri sa likod kinsa may mabagupit dinoo ko manang delikado manang manawag lang ko kuan guys silingan nga kamo mo resort kay kuan kaya gipulan ako sa buhok guys agang balak patas unin kay mukulot man si Jana mukulot man siya guys gusto na ma-stretch siya pilingan pud gusto i-stretch pero kulot og buhok manang di angay pa taason
So, see you later laman guys. Kinanawag ko kauban. So, see you later. So guys, bad news jud kay why ka maumo gamit og resor. Ato ko anong silingan didto ning ko nga te asa day mga kuan why ka maumo resor man na ni Loy. Baroy na. So, masaway nato guys. Atong vlog karon tay mahimo so maghuwat lang pud ta ni Kuya. Hapon na pud tumuuli sa guys, mga alas 5 guro to. Muuli, alas 5 sa hapon. Na gusto ko magpa-out na karabi alam mo order sa buhok ang ano buhok para magpansit kanton. Diya among sudan bukan mama ko pasit kanton, maray ni samot nagkulo. So, bawo lagi pud og nice silingan nam dire guys at tunahan. Kama mo gamit og resor pero kung iyang kagaling resor na ay bayad. Na ay bayad pero mati bayad. So, bawo lang pud lagi musugot nga ang resor magpa-out ra ko mamalihog ra pud ko ba. Diya mauwa man pud guys kay kaya naging kung dito tatagi dire, delikado pud ka adyon jag tatakata dodolon jag takwa sila kailan nato kay ilan itong mga nang nabaguan mo nang maghuwat lamang ta ni Kuya nang abot ng hapon. Kay dugay pud ko na to gabi guys, mga alauna sa kadlawon na kay nintan-aw ko ning watch ko sa movie nga Squid Game ba to? From Korea. Nice ka adyo guys. Pirating nice marag ma-challenge kang marag maluoy nay halong cool ba basta naatanan. Okay, nice ka sa ida, marag bunggak adyo pod kuan episode 9 ang taman pero karon na pa episode 7 kinahutag load. So nice siya kay marag nag-effect ba. Ano na so nalingaw ko gabi mo tong alaunas kadlawon ako nakatug. So karon ko akong tug so basin sakto pod kay nagmata na to alas 4 na dyan sa Pianilo. Kaya nagkumanag kuan guys mga nagkumanag mata magkabok og tubig naman po sa CR o sa panghugason ang kuman magpa-out lang ko diyan so dyan og musugot ba po og di watay mahimo kay nga takatag out mo nang see you later laman og pila ka oras jud makitaan kung sina day na day tao nga gusto willing no so see you later guys unja ug usay panghitabo. Hello guys, good morning. So nakanahon ako guys nga wa jay mga vacant tag mga kuan ron mga barbero. Ang kuya work gihapon so busy jud sila so ano ko choice which is awa na ko choice guys. Ako na laman jud poy mo gupit sa ang buhok. Ha so wadan naman guys. Murag gikulbaan ko kay taas naman gud kayo so nakakita day ko guys naa sila bao sa tawag aning guntinga. I don't know unsa ning guntinga. Aning kuha aning babaw unja. Ug magamit og resor guys. Kani nga resor, nama sa resor. Kani nga resor kani sidya. Magamit ko ani, unja sayon ra na ondare ana zing ana. Ali-ari. Abot diris kuan guys, bakilid bisig inagnana. Taka taog ana guys ba. Lisod ka adyo mo abot dari so nakanana ako nga. Kanila ba kuhaan ako guys. Kaning daari na pusesod lay si Kuya. Pusod lay so ang parisan naman pud nga naon guys ba. Naon ja. Kuhaan naman pud ang babaw. Ani kana makulot-kulot ba. Tara nakuha na. Yung makulot-kulot na kuhaan naman ni siya. Suday na apel. Kani kulot mong buhok guys. So ato nang sugdan, so let's start. So hello guys. So muna ang forma. Okay, palingot ko kaso. Okay, palingot ko. Trapo sa magkasawag trapo kay palingot ko. Asag towel do.
Wala to kayo guys oy. Alimot mo kayo dari basta tinguan bitaw guys. Basta tinguan jud is tinggawa sa kalimot. Basta buuan bitaw. Basta tinguan is magawa sa kalimot. So sa mga ni resulta, ba okay ba pud ni? Ba okay ba ni tanan? Arang ikuha ang mga kulot guys ba sa babaw. Ang kuhaan. Sa baw, okay ba ni? Okay na Ang balak guys, ikuha ni si Ja kanang na ay kanang undercut kay nice mo siguro na siya ay undercut. Pero marag para na usa man niya, marag di ko ganahan. I don't like. Gana sa resulta guys, ang Superman mapadong lupad. Nan inakaazog tinangon so kapaningot nako so taon is matugog CR. Kay unsa na hinuon hag mga buhok-buhok adto. Ano sa CR? Kay ang kuaog mga buhok-buhok diri. Kay lain pug adto dik ko buhok-buhok karabi jung arak kas. Katon pod. Katon kayo na. So, alin tangan ni. So guys, naligot na lang jud ko kay no choice man kay ug di ko maligo. Naghamo katol so ang kiligot na laman nakaduha na kog ligo karong adlaw. Nakaduha na jud kog ligo. So man resulta. Hala murag si Coco ni Martin. Sarap bitaw. Ano gian Okay, hala marag naw ni Coco Martin. So kada na kong dito dya. Abang i-share ninyo guys kung unsay aho ang daily routine sa ang face baka nang i-apply sa ang face kung anong buho. Ciao. Ito guys, sa una kani ang bugas sa una mabalik ta og high school so daghan jud bugas so man ni yang agi last year so nag-apply ko karon so bintahan po guys in personal bra sa personal jud kanang wa na jud ni siya kuan bugas pero daghan siya buo man siya agi pero din ang i-share ninyo ang daily routine sa ang skincare sa ang face so may ang i-apply so ang ipakita lang po ninyo apply ko nja ang i-share ninyo while vlogging para kabaw ko ganapi uban guys nga bugas karon or gusto nga kanang simple ra gud baratuhon naman sa punisa guys baratuhon ra siya tag 180 pesos baw lang ka pod sa uban nga kuan tindahan kung tagpila pod kay ang PHP jud niya is kuan man tag 180 pesos baw lang pod sa uban kaha pod ug pilay ilahang presyo kanay uban mga guys patungan kay para pod na po sila kuan na po sila manigus na kuan ba maigo nga kuan pwede sila akan silang patung ang mga 2 pesos ana so ano siya nang ibalik karon ana i-share asa rin silhigan di ay asag lanot so mo ni ang skincare guys every daily pero di ko maka-plan guys kung ano yung budget sa kwarta. So mo ni siya. Lain-lain magsaysudanan guys. Karon is mura siya plastic na Sa una is carton ra siya kanang papel bitaw karon murag ni improve alat na aga nang kuan. Ilahang cover or photos na plastic na siya nice na kaadyo. So ang hande ay sa ilahang product or ang gigamit karon so before ka magsugod is nagpasalamat jud ko aning product is ani jud ko ni hunat kay tungod po ani is murag nabintaha po ato ang mga face karon. So ang ilang pangalan sa ilang product is Love is Skin Perfection. So na nakabutang Love is Skin Perfection diba? So man na ilahang product. So kani guys is murag ko ni siya na siya direction for use. Na siya yung mga direction for use. Dili man siguro po tanan naman siguro nga product guys na may mga direction for use. Unja na po ni dili ni siya kanang fake guys hack na ni siya mga outstanding female entrepreneur Gaward Filipino Award. Diyan na po siya authentic skincare product provider October 20, 2018. Na po siya best trusted beauty
products provider noong April 5, 2019. Diyan na po siya Best Skincare and Whitening Products provider August 14, 2019. Best High Quality Skincare and Whitening Products November 30, 2019. So si Ruby Jane L. Lariosa kuan kanang na ay Skin Perfection Beauty Essential Chef Executive Officer from Founder. Hello ma'am Ruby Jane L. Lariosa, thank you so much ma'am tungkol sa imuhang pagkani provide so hamis sa unahon po hamis na makaputi to siya tinuod siya guys nga dako pasalamat ni siya. Ang iyang sabon guys is na siya kan kujik jud siya murag kuan mo siguro guys kanang naitong mga ingani nga product mga skincare na siguro kujik tanan. So ang sabon ay niya guys is color orange so wala na pakita na okay tipak-tipak naman to gamay na ba so mo na ilahang ko an sulod so BB cream SPF 30+ man ilahang ko an pang morning mo na say pang morning di makaros kamera no pang morning ni siya hoy pang morning BB cream di maklaro hoy ikaduha mo ni siya ang pang gabi rejuvenating cream. Di maklaro na po. Diyan ni iyahang kuan the toner of the year. The toner. So, mana sila ang mga product sa Skin Perfection. So, kung kisa to'y ganahan nga mo palit, so palit na mo kay end of the dugay kung kisay gusto willing nga mahamis maputi ang ilahang face. Or di ba? By the Skin Perfection. So man si dyan. So dapat na mo cotton guys. Kaya rin di po kuan. Lain po gadyo di cotton gamit. Tunay uban guys. Ilahang himoong toner is alcohol. Lagi lain ka adyo guys. Una. Buti-butihon dyan yung naong. So na to guys. Awang kishare ang skincare routine. So Korean ni ang buhok be. Ngayon ba? Oh my god. Korean style. Nag-Korean ko sa una guys og hair anja kay wala bagay guys ba ang mga tao mang lupad ug makita na so anang ibalik sa Pinoy kay Pinoy man ta. So bro to guys, thank you so much for watching this vlog. So wala na ipakuha dari guys ang balik pakuha ay dari wala nakuha kay busy man sila sa work. So at least napag ko na share ninyo guys ba ginagmay ra pud share. So, adalang po kalimte pag-subscribe guys ang YouTube channel. So, gusto mo ma-follow, so follow me na nasa description. Pero ng pug ko. Thank you so much lagi guys sa pag-watch karon. Shout out daay ko sa kuan Skin Perfection family. Thank you so much. Maraming guys. Thank you so much for watching. Bye bye. See you for next vlog.